Hangtod karon kining batasan nga mutahod tag tao basta inila o gamhanan, unya mutamay tag tao basta dili kayo inila or dili sad gamhanan. Linyay mong tupad ing daghang nagtahod nimo na nagtahod. Oh, dali kay tang kuan atong tan-awon unsa man na siya, sikat ba na siya, bright ba na siya, taas ba na siya nakabot nga edukasyon, ay nag-ingon nga doctor of mo na ka yay ngilngig din tawhana da inig parking Land Cruiser ang gida yay ikahibaw ni mong naa din ay mansion porting dako ag yuta yan kinsa man si kuan gobernador si mayor ni apta ko din ka kinsa man sa mao ni basurero dito sa kuan kana ganing Santiago hilas biya di mo na po ang kuwan barong kani siya man ikaw mag-elementary gatugam ni siya yaw man din siya grado kisa may ginikanan anak na atong former president sa Pilipinas wala kang ngilngi guday bisan ganing mo ingon anak na pero kabit lang tong iyang mama nya presidente sa Pilipinas tahod yapon tayo di ba pero mo ingon kay ka anak ra mga anak diyang panday diyan ang kuan isa pandaya katukusog kay Mang Marta kadto ba katong di ka humagbalay ano mo na siyang yaw mo na siya diha kinsa mo na siyano na sa mo na siya background anak na itong si Biro Bali mag-uuma dito sa kahugan ba ang balay kalusnoon sa gayo hilas biyana niya pero yung kinsa mo na siya siyano na kato bang sikat ba si YouTube ba ngiga ko dayan ito dayon maonay ni kuan ato solicit atong katubang tukod atong kapilinya ba higa gud katong dito sa kuan 200 ka buwan kuha dito niya higa gud taw kana tahod ta sige laing lingi sa imong tupad hina tahod kag makililimos hinamutahod kag makililimos na hilom lagi mo og mauna ang nahitabo ni Hesus gisalikway siya sa mga taong nakaila niya sa mga taong nahibaw sa iyang background kinsay iyang kapamilya kapuso tell me who your friends are and I will tell you who you are. Kisa may imong friend ron, si Jesus o ang katauhan? Jesus? Katauhan mo imong friend? Si Jesus dili mo friend? Niya bito tayo choir din nga gitawag og friends of Jesus or friends of Christ ba na? Akong tutok-tutokan ilang naong kon friendly bagyan sila. Hinoon, mga smiling man. Matuwa ba ka na sila yung mga kontra silang silingan? Ang tinuod nga tao nga atong tahuron di ay kanang tao nga adunay gugma sa Ginoo. Mao ginay una nato. Kanang tao nga adunay gugma og pagsalig sa Ginoo mo ginay angay tahuron dili ang kalig-on dili ang gahom niya ng tawhana dili ang iyang mga talents dili ang iyang mga bahandi dili ang iyang edukasyon dili ang mga butang nga iyang naangkon
mga sakyanan, balay, armas ug uban pa, kung dili ang iyang relasyon ngadto sa Ginoo. Mo na atong susihon pag-una. Mo na si David, ang iyan nang gibuhat diri sa unang pagbasa, iyang sinsos, gipaihap niya ang tanan nga mga kasaligan nga mga lalaki nga himuon niyang sundao. Dito na ang iyang pagsalig ba? Haron nga kung daghan isag sundao nga kasaligan, blig-on kay mi og niabot og pila man to kabuk himuonong sundao. Ang sa dito sa iyang gipuy-an 800,000, dito sa Huda o Jerusalem o Huda 500,000. Pila tanan? 1.3 million ka mga kasaligang mga sundao. Ug naa kay sundao ana atong panahon nas una kay tinigbasay man tog pinanaay manual man tong ilang away sa una, padaghanay gitos tao. Di man pra karon ang gubat managlingkod naman lang kontra magsigig tulpo kanang computer, hala siging tira dito mga drone, mga eroplanong white na pilot, mga missile gikas Japan mutugpa dito sa India, mutugpa diri sa Pilipinas, gikas China, wala ba tayo ipanagang anang matam na dayo na gubat. Pero sa unas ila tinigbasay, pero gipahinumduman siya sa Ginoo, "Hoy David, nganong naa naman ka nisalig sa mga tao, sa gahom sa tao? Wa na di kay pagsalig nako." Sus, nakaamgo si David, hala. Si Gulayat di ay napatay man dito nako, dili pinaagig espada. Ang iyang gahom, ang iyang kabanggiitan nga sundao, napatay malang nako, nga di pa manggani ko kamaong mo gamit og espada ato, tungod kay na ako'y Ginoo. Hala, nakasaha ko. Kana bitaw mga igsoon, musalig na ta sa gahom sa tao, mao nay usa sa mga tuburan sa dagko kay mga sala. Mao nang magsigi kag ampo, magsigi tag ampo, Lord, tagaay taong kog mayong panglawas, tagaay kog mayong panglawas. Nga naman, nisalig day ka sa imong mayong panglawas o sa Ginoo? Hay man ka nisalig sa imong good health o sa Ginoo? Nya ano nag-ampo pa man kang maayo kas imong sakit. Kaya na jud ka mosalig diha nga kun dili ka ayohon di ka malangit. Mao na Ginoo makakwarta unta ko, Ginoo ana makakwarta ko. Ngano man day wa kay kwarta? Ana na ka mosalig sa imong kwarta para ka maluwas, para ka malipay. Unyag wa kay kwarta, wa na di kay kalipay. Mao ni karon hitabo sa tong nasod. Ang atong mga leaders kadaghanan nila naa na mosalig sa mga tao nga ilang kapit ba kinsa may imong suod. Ana kinsay suod. Nya anha na kadiha maluwas sa imong suod. Karon na pruibahan ang mga suod kaniadto nag-away na karon. Ang unit team kaniadto kontra na karon. Di na kasaligan ang mga tao. Di gyud kasaligan. Kanang imong tupad. Butlang. O siguro karong humas misa, libakon pa kana. O magi siguro, ako i-appeal pa kog libak. Ay, yung salig na. Anang magpasalig-salig ni mo nga, bayaran yung kaniya dayon ing sunod buwan. Ayaw salig diya kanang iyang gisulti. Bisag unsa pa na kanindot. Ay, yung salig. Labaw na nantupad ni mong higda. Ay, sus. Otro na mga hudas kay nastanan. Looking for the perfect hotel? Book your dream getaway with Trip.com's unbeatable hotel deals. Luxury stays with premium service.
Saman, tinuod, dili. Di lang, ayaw yung nang naitinuod na sa dili. Ayaw. Kaya mo yung kang naadi ay, musalig na ka na. O diha nakasa si David. O tanawa, o sa resulta. Bisan nagbasol si David, bisan pag nakaila siya sa iyang sala, doon na lang yapoy silot nga nahitabo bunga sa iyang sala. Gipapili siya tulo. Kaya ang Ginoo naluoy man niya, kaya suod man kay sila. Wa mo diretsong Ginoog hatag niya punishment, pero gipapili siya. Niining tulo nga pilianan, mao ni mahitabo nato kada nato kasala. Kaning tulo. Kaya mo may gipapilias Ginoo sa ato pa, mao ni mahitabo nato kung makasaha ta. Unsa may una, tulo ka tuig nga kagutom. Ana. Ikaduha, tulo ka buwan na pangitaon ka sa imong mga kaaway, magtago-tago ka. Ana, ikatulo, tulo ka adlaw nga kamatay. Sige lang tulo-tulo, man, tulo-tulo masanin siya. Sa ito pa, kagutom, panag-away, kamatay. Naaba ni Ros atong nasod? Nanis atong parokya? Bago pa lang kaayot ang nangamatay. Nya, bisan pag magbasol ta, naani sila. Pero, kung ato na ning dawaton, sama ni David, siya pilion lang na akong kamatay, kay kung ato ko mo pili nga lutoson ko sa kaaway, paita sa nang sigitag kamatay, kay gilutos tas kaaway, may pagginoo mo'y mo patay na to. Kana lang akong kamatay, tulo ka adlaw, kay maluoy ng Ginoo. Sa dihang nitira ng Ginoong patay nila, 70,000 ang namatay sa usa ka adlaw, naluoy ang Ginoo nila. Kaya wa man sila mo reklamo. So ang solusyon di ay, aron nga ang atong sala, ma-reverse, imbis nga silot ang ihatag nato, tagaan tag kanini ang grasya, dawata ang resulta sa imong sala nga way reklamo. Dawata lang. Mananglitan ron, sige kag inom og pills, sige kag kaon ang mga chemicals, nya na cancer na ka. Ayaw pag sige reklamo, magpakimo, ayaw na, dawata. Di ba, tulo ka adlaw, patay na ka. Pero wala mo sunod, maingon to karimtang anak, ato tari patakda ng anak. Ayaw na lang, kay ganing kat, igo na to, katong inahan mo mamatay. Total, lektor bitaw to. Apil bitaw to siya sa koan, kupradiya bitaw to, sige lang to grosaryo niya. Pero, matinumano lang tos gusto, ingon ayaw kaon ng mga chemicals, kaon yun, kay lami lagi. Matay lang to siya. Ay na lang rin sunod, kay nagbasol naman eh. Nga na ba? Pero, naagin ng epekto. Nang litano, sa ikakis-kis imong kilay. Nya, nahitabo nga, nagdali-dali ka pag mata ni mo, kaya naliit kang mata ni, abot ka diri, mura kang ilagang paot, kaya wadyo ka kakis-kis imong kilay. Ayaw nagdagandagan nga to CR, hala, rituki. Ayaw na, dawata, nga mauwawan yun ka. Tungod masadas imong kabuang, anong imong sa tong kis-kis to nga gibutang, tatos Ginoo, natural man tato, inigitog nimo, inigmata nimo, di man tumatangtang, imo man gitangtang, karon di mo. Mura nang ilagang paot noon, ilimtan man nimo og badlis. Nginan. Kamu ba bugal-bugal na, huwag na. Oy, masugamak tas kadaot, basta magsupak-supak tas Ginoo, nya musalig na ta sa atong tawhanong gahom. Muna ako wadyog ko, musalig sa akong gahom. Nisalig ko sa slat. Nisalig ragyog ko sa slat. Wa ko musalig sa akong gahom. Wa man ko'y kwarta. Kamo, hayman mo salig sa inyong kwarta o sa slat? Sige, tabag ba? Hain mo ni salig sa inyo bang kwarta o sa slat ba?
Di sa to, pagkanang inyong kwarta, ipalit og slot. Haron maangko nimo ang slot, unya, ang imong kwarta mahurot. Kaya wa man ka musalig diha. Musalig ka gidaghanon sa slot nga imong napalit. Nga naman, unsa man day meaning sa slot? Unsa tay meaning sa slot? Is sacrifice. Nya pirmi ginang for the Lord, ha? Sacrifice for the Lord. Nya ang L, love for the Lord. Nya ang O, offering to the Lord. Nya ang T, treasure in heaven. Sunan ka na, naa ka ng upat. Nya butangan din mo S. Unsa may katapusang S, kay slots man ang imong gipalit. Okay. Ansan? Wa mo na mo kibaw? Wa sa dito ko kibaw. Sacrifice for the Lord, love for the Lord, offering to the Lord, niya treasure in heaven. Ang kanisiyang S is service to the Lord. Balik na sa noon ka. Sanctification. Masanto ka. Mao na si Santiago. Na santo. Sainthood. No na kung daghan kag slots, santos na ka. Di ba? Last na lang lingi sa imong tupad na santosono na ka. Nya mingon na siya, kung saon pagkasantos, umagi ko kapalit og slot. O na, ako mong i-update sa atong slot para masantos mo. Muna ni atong slots karon. Ang atong grace, 171,571. Ang atong halin, na 528,429 nga makapasantos ninyo. Tag 100 pesos per slot ra. Nyaron mas slots ni siya na 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. O niya mao na inyong buhaton. Ang atong PPSC 96,306 na ang atong halin na ay kay part 1 pa man ni siya na ay 3,694 na lang ka slots na available tag 100 pesos per slot para ni sa ato dinhing mga projects ha nya karon ang ato nang umanhuman naman ta diri sa CR ang ato na ronggi atong fokusan kaninang atong bell tower nya ang CR din scaled og adoration chapel napaspasan natong palit ning PPSC unya ang atong DPR katong pagtukod og balay tag 100 pesos per slot nya nausab na day ang atong budget no gi studihan og may sa atong kontraktor nya ilang gi ana jud maayo ang budget di gyud pwede ang 60,000 per house di gyud pwede sa quality sa atong gihimo di na makaya perting mahalas materialis na gyud ay mao na nga mo nisaka ta ngadto na sa 75,000 per house. So kaning akong giingong 57 houses ato gyapon ni siyang kabuton. Kabuton ta gini. Na-declare naman ni nato. So 57 houses. Nya magsige pag yun mo palit, kung mo sponsor mo balay, himuan na lang daan og 75,000 ang kada balay. Sige lang. Mahimo ra gini nato. Grabihan no sa onas amo 30,000 pa to. Dito kahimo mig 90 ka balay. To 2024 to 2025. Pag 2025 2023 to 2024 tag 30,000 pa to kahimo mig 90 ka balay pag 2024 hangtod sa 2025 61 ka balay among nahimo
tag 40 na ngadto 50,000 ang budget. Karon 2026, uy, 75 na. Na lisod. Ay noon, upgraded mo sa gamay ang atong balay nga gihimo, naaman sa CR. Na CR. Nindot na sa siya pagkahimo karon. Sa tinud-anay lang may siyang pagkapurma. Upgraded na san. Amo na. Unya mao na ni ang atong final nga kuan kaning report sa katong atong PSSPP katong atong gigamit sa atong kaning festival, mga sinulog festival. Ang atong total nga nadawat, ako na lang ning sa kuan sa slot 15,753 ka slots niya. Equivalent ni 1,575,363 and 69 centavos. Nako no? Pila may atong gasto? Tineneng. Atong total expenses niabot sa og 1,563,293 and 50 centavos. Naisobra na lang 12,070 pesos and 19 centavos. So, pakpak. Salamat kayo. Pakpak na ba? O niya, naatay update sad sa atong mga bank accounts. Kung mopalit mong slot, pwede mo direct itong opisina o diha sa atong mga lamisa. Niya, kung bank accounts, mo na ni ang atong updated nga bank accounts niya sa tong screen. Ang tanawa lang niya sa tong screen, mo na ni ang atong bank accounts. Ayaw na mo gamit atong laing mga bank accounts na wa na dinis atong screen. Nya mo ni i-share sa inyong mga kaila nga gusto nga bank to bank ang transaction. Kani siyang land bank, ang atong account name RCAC ASP SAC, Archdiocesan Shrine and Parish of Santiago Apostol de Compostela. So ang inyo rang ibutang na account name sa land bank na to karon kay RCAC, Roman Catholic Archbishop of Cebu. Mo man ang title sa kuan niya, RCAC nya das ASP SAC. Nya nana dihang account number. Mga igsoon, kining atong pagtinabangay dinhi nagpakita ni nga nisalig ta sa atong pagtuo, nisalig ta sa atong gugmang Diosnon, nisalig ta sa atong pagkamaluluyon, nisalig ta sa atong pagkamainantuson o pagkamaampuon. Mo nang ang kwarta mugawas. Di ta mosalig sa kwarta kay mahimo man tang dili na maampuon, sige na lang pangwarta, dili na ta mahigugmaon, sige na lang tagpangaway kay wata bayaris utang, nya dili na sa tamang gihatagon kay magsige na malantag patubo sa kwarta. Hinaot unta, muliwat kita ni Jesus, muliwat ta ni David, muliwat ta ni Santiago, apostol nga atong patron diha sa pagka Diosnon. Manindog na ta mga Diosnon.